Kumbatiyo! Inapahakan na rabi kabila pa. Nanarabi kabila sa matiin. Hi guys! Masong adlaw na tantanan guys. Ayan. So karon guys, unang adlaw sa pagtrabaho sa among division. Pag hinay kay madawog ka. So lilita dari guys. Dapat kanha pa kung muntag mag-video ka, so ako ka video kay di ako ikabisihan guys. Nabuing na di man mo update aghang GCash. Pa. So asang lilian dari guys. Kay ganiharan na sila muntag asugod, so karon palis na ko naka-video. Kay di ako paadson sa cellphone, an sana ni cellphone ko ana ni, GCash ni. So nawa na dari tubo niya. So nagitaon na dito guys. So, kay agtubig dito man maghanub. So di ana guys, natala di na guys ang patanawon. Hala di na guys, asugda na division. So di na gamit na katong simento nga napalit natin guys, katong halin sa halin sa duha ka baboy. So di na asugda na guys division sa kwarto. Alright, thank you Kazo Lord. Kay nasugda na Kazo din taon. Salamat Kazo. Ana, so manay gamang gibaylo nga halublock guys ato sang igagaw kanina. Kay di pa nila gamiton, so mo sang gibaylo. So puno ila na gamiton, maning kakay na tanig pangitag ipangilis, yes no. So manay guys, update sa among division. So gamit na, dia nagamit na katong simento nga atong napalit sa halin sa among baboy. So this is it. Isa man na bulkino. Hala, wa dia ang buto na. So na guys, anak sila dan agamasa. Oh, ada sila ron. Undang naman sila kay alas 12 pa man. So na, day 1 karon sa pagtrabaho dahil sa division. So day 1 update man kanunay guys. Day 1 karon, so na napailan na nagto at bang. Butang eh. So balik na dito ta. Kaya pa sila dani. Kay sabas Oreo. Di lagi pwede ka nag-update ko sa cellphone aron duga sa kaso mo update aghang kuan. GCash nang sa balik loading man kaazo. Buti ko load. Kabakas Oreo. So dira guys, day 1 karon sa pagtrabaho dere sa division. Dere sa bahay. Dere guys. Salamat kaazo sa Ginoo kana sugdan na division, ha? Dere hinlo na guys. Hinlo na si Ja. Tata na. Taka sige na. Sumuli na mi guys tos bye. Okay. Unsa man, lihok adug dagan-dagan kay madam agka, pastilan. Wow. Dara ta agi sa makaagi. Kala ka. Tunod na naman tayo sa gamayng tao. Pag sa kami sa madahog ka. Yung init naman naman guys. Yung taniag ng kalibutan. Nagbukad ang init. So diyan na nagsaking na sila sa Kuya Gael. Dari si Kuya Kinkin. So toes Kuya Gael. Kuha na eskwela na. Kaya palis man isang klase. So ganang buntag saking sila. Bunbun. So paway sa sila karedyo. Kaya alas 12 pa man. This is it. So, ito na guys. May naghakotos pa pag Gabriel sa bunbun. Si Kim nagda-guys. Pag hinay kayo, slide ka. Ulilit na dito nila. Wala na ba na? Tiga ako. Mana, sakay ka. Sakta na sa kabaw, no? Naman, ay gudzoron sa kabaw. Sakay ka. Wala ka. Okay. Nalipay ka. Diyos, nalipay day ka masakay o kabaw. Mura. Karon guys, lipay ko sa sakay kabaw. Na may kabaw mo sakay ka. Ha? Dali ka tang iyatag na nila dari ng ice. So, dito ka. Luto na ba dyan? Malayuyo. Yan na guys, sugod na sila pile. Okay, kadyo. Pile na sila. Nasa division. Yo. Kumbati yo. Kadyo. Pile na sila yoyo. Ha? Toda to? Ha? Insa man? Ada ka tayo sa pitsil ikaw. Sige dito unahan ka. Halo sila, halo. Halo. Okay, so tayo. Sina dal pitsil, guys. Na guys, masa na sila para tos ipailan sa kuan. May gamitin na to pagpail sa halo block. Alright. So, pail na sila halo block. Taas pag pail nun guys. Pero at least, ganang buntag na taas na ilang tuloy na pod. Yan ang file. Hari daw. Kwarto. Okay.
So dari guys, nahuman og flooring dari nga side. So datos kwarto na laman ka kwarto og dari sa abuhan padung pa. Yes no. Asa pud pa? Nimo? Dana na. Asa pud kwarto man? Dana nga kwarto. Asa man ka kwarto hay mo gipili asa man. Asa man nimo? Galibog ka? Galibog ka? Oh, garaan kasi. Asa dani? Dani kuno kim guys. Asa man yung dana? Dana, sala. Ayaw diha ka. Sal. Sala ra ko sala. Kan hindi ka wakwak na. Mura, kanan ko wakwak guys. Tata tabay ta. Tutur tas bay lagi. So, ha? Gilak na? Gilak ang papagabi na tubi. So, then na guys, first day of trabaho sa division. So, first day karon guys, dari sa trabaho sa among division. Okay. So, first day of division day. Ayan. So, napayala suyog, halo block. So, mauli na mi guys, kana pa may buhatan si Kim datos bay. And, maratang update karong adlaw, first day of payal sa halo block na to sa among division. O, salamat kanon sa pag-uban na mga guys sa mga vlog kada adlaw. Thank you for always watching guys. Yan sa kabi. Hala, naan sa man na? Nabali? Nabali agkuan. Pala, ano maghukas-hukas man ang panahot. Pastilan. Tabang mas kin to guys. So, harita dari. Harita dari sa house. So, dera gatang baktin. Nag-solo na laman siya guys. Diya. Ha? Anak ka gandang may slide ka diha? Slide din niya itong Atong baboy ma? kamato yung baji. So, dari taagi guys. Be, anak ka day. So, dari taagi guys. Oh, kita na ito dari guys. Di na magian? Magian man good ya. Oh, di na guys. Taas na. Oh, taas naman day gatang division. Hawid yo, hawid. Kamao din siya. Pas-pas din na sila mo. Kuan. Day. Nailansang lagi na. Hadladlag mo na. Kuwakin ka nilansang kin. Kuha ka na. Kuha kayo nilansang. Makadisgrasya na. Itong yung sana ko? Ito ni Papa ka. Ito ni Papa. Pag hinay da kansang mo, lusot ka na ng buho. Ito ni Papa ko. Nalagi malansang diha. Ito kumpiyansa. Naghihadzang na malansang diha. Oh, di na guys. Pas-pas din si Yuyo, Jud. Mura nag-Spider-Man. Pag hinay ba sa'yo? Ala, Spider-Man naman ka diha. Bakman ba? So guys, katong nanguha kog tangkong na to, katong magisagol sa amang sinigang katong bay nga wa mahuman kang Yuyo to guys. Baguhay pa to gisugda ni Za. Pok tore, pok dito. Kana kumbati. So, na guys, habog na division na. Asam day ka. Pag hinay ka madawhog sa ka. Paano ka? Sunod pa na nagikabud-kabura na mag sagbot tagateng kuan guys. Pidali ram ni waklihon. Kabud-kabura nang sagbot. Na. Nato lang pang waklihon sunod. Pag hinay ka madawhog ka diha day. So, day mga container dari guys, kay mao na ipanadlan og tubig, gamitan dadto og mag halo silag simento ha. Unsa man na? Sagdi na dara na. Daragatong baboy bugtong. Ma panda. Bugtong baboy nabilin, bugtong baktin di ay. Ana dara ko. Ara sa dari. Ana dara ka ma-slide ka. So, taas ag lang tulin guys. Day 1 pa gani ron, pero taas na ilang tulin. Salamat ka Adjo, kay paspas ka sila guys. Thank you Lord. Kita na jud. Hala, hindi lansang daning kagwang ni. So, maning tarot na maghang sinilas na rin, isang day lansang. Okay. Sabay ma. Kabilya. Ano mo nga nalutog mo? Danar na, sagira na. Halo time. Pile na sila halo block. Taas na gilang na pile guys para Dares division. Alright. Okay kazo. Paspas na siya yung pile guys. Si Zamoy nagdas trabaho sa mong bahay. Heart nga. Lollipop. Ganiha man da itong pa-challenge nila dato pa magdakop og baktin. Ganiha kita ko sa video. Sayang ka jo at ka adto. Sayang. Sayang ka jo guys. Wami ka kita sa pa-challenge dato nilang pagdakop og baktin. Ag makadakop sa baktin maidza na. So
So sayang ka so kay di ko may kalakaw lagi kay naman lagi pwede rin trabaho. So okay ra. Kita ko sa Facebook. Kita ko sa nag-post. Ha? Ugma palagi sa kay advance man ag mga paduwa na may mga pa-games dari every year guys kada padong ag anniversary das Alicia na sila yung mga paduwa na yung mga pa-games nila. Na ipadakop og baktin so kinsa to makadakop sa baktin maidza na. Yahay. Yes no. So, kami kita ganiha. Pero okay ra kay dami nagi trabaho dari. Haw dia, day. Haw dia. Dara ka dali. Dua na ko. Alsa tayo pa. So, kaliman ng simak pangatsing. Pangatso, sino? Si pangatsing. Ating. Ating. Udah na guys, mahuman baka ni ugma. Mahuman ka ni ugma pag-file. Di pa mahuman. So, day 1 karon taas nagkajog lang tulin guys to. Ay, salamat kajo Lord. Thank you. Alright. So, papaydaghan natin simento guys. Agatang kabilya. Maigo niya tang kabilya pa. So, maigo baka natin kabilya guys. O, daghang sako dari ato ng tiguman kay mo na si Jay sa kinga na tos bunbun og sa graba. Oh. Unsa man? Unsa man bebe? Cellphone. Sino mahungam sa cellphone ni kuya nahungam raba ko dani. No, mama, buwa. Asa, may flowers. Okay, so nga na de mamangan guys. Biso dari anak ra ka day ha. Oh, di na guys. Oh, di ba? Tupeng na. Habog na. Kamo de kas pattern na. Naman na pattern. Oh, mo na diha. So, taas na guys, naghalo black. Sa ugma maka kuha na siguro nga itong makalampos na siguro sa ibabaw. Baw lang ka makalampos ba na ibabaw. Ugma. So, tala man nga kuha na ugma guys. So, balik ko ninyo ugma sa another vlog na po na dari guys. Hamang bye. Guys, hamang division. Okay. Alright. So, this is it. Ini gamanda ni guys sa division. So, floringan na po dog na yung mabilin nga sa minto. Floringan na rin sa kwarto duha. Then, apilan na rin sa padong abuhan. Og, agata na pang next nga tigumanda ni portahan o pang bintana. So guys no, nga na gud anam-anam ra kay wa man tay ipang bigla og pang pahumanda ning atong bay. So madto gani guys kanina pabaylo na mug hello black. So man sang naga-green sa guys kana. Wan-wana naman sa dadto to. So okay ra na guys kay pang matabunan ra sang naitabo na tada na. Tara nang pa sinawan na nag saminto char. Murag saminto huy hadlok ka man ron. Oh. Bakit unggoy? Asa? Bakit unggoy? Behan. Naiunggoy na kumbabit. Nako na unggoy na kumbabit guys. Ha manapit. Tabo sila. Che, mura. Nara ka diya ha. Aso ka nga to kay daghan ka sung kabilya na nagi laray ang kabilya. Ha? Aso ka nga to ha. Nahaman na itong bana. Puhon, kaluyas Ginoo. Dami na pagtapon sa ma. Oo. Gupo na pagtubayan ko. Siyempre. Oh, di pa mo pa sa tagida ato sa to dadto. Kayo pa man tay isuhog pagaba. Ato ra, botong sila Oreo. Puhon. Mana tao? Puro man dyan guys para sa pusti na rin. Pupanday ng papagabril. Para pusti na pa. Pusti lagi. Nah, yung mga ipahakan lagi pa. Ni kuan, katong na una. Papagabril guys. Martilyuhon. Gabok na raban mga kahuza. Usus. Hadlok. Hapit na guys. Hapit na good. Thank you Lord. Salamat ka Diyos Ginoo. Salamat ka Diyos Lord. Sa malayan guys. Hinahinay. Taman matiup. Ayan. Guys no. So,
Buhusan pa man poste dani sa duha tulo no. Oh, duha. Duha ka poste. So duha ka poste dari guys sa buhusan kari dari og diri. Uda na sa buhusan ngadto pa dong si babaw. Ho. Labay agdak. Asa pa dong agdak? Nah, mura. Tweet-tweet ko nog dak guys ng skim kim. Ano man? Sobra tong kabilya pa or buwang. So, pa may mga kabilya guys diya. So, gamitan pa siguro na sa pangingana dari. Pail sa lublak guys no. So, pero nga to ba to? Mga tagas nga kabilya. Pag hinay ba zayo, mahadlok mo pa magtanaw ng kahudza uy. Inuuko, bagat ba ng hinalo? Ha? Hadlok lagi. Kaya gabuko na rabag kahoy, ginuuko. Hinayin taon. Pag hinay. Hinay, kay delikado. Oop, ya. So, mo dyan lisod kasi nga na magpail kay bagat ng samin, halublak. Yes, no? Bagat ang halublak. Ang lakon. Zoom pa. Ato'y lutoon. Na, mura. So, na itupungan des yun. Dahil sukdanan ni Zari. Kani guys, tangsi. Mga dahil sukdanan. Aruma, tupung agi-agi pail. Okay. Okay, pass alright. Hinay-hinay, taman mati up guys. Kaya wak man tayo ipang bigla daning panghuman. So, hinay-hinay dyan na guys, no? Managin guys nga, slowly but surely. Guys, no? So, masibag sila guys, dari dia. Dari spikas. Dari sila masibag. Dahil sibag na ilang tungkuanan. So, habag-habag na dito guys, no? Pile 1, 2, 3, 4. So, napaila nag-upat ka patungan. Ag dito 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, dito unong kapatungan dito sa diri, upat. 1, 2, 3, 4, upat. Upat pa diri. So, at least, ugma. Kaluyas ginoo guys. Matibasik matiop na nila ni. Ug maigo agad tong halublak dito sang igagaw. Diri rata ni, nagdato sila. Alright. Bugat po jo. Hinay pa ka narbe kabilya pa. Narbe kabilya sa matiil. Okay, dyan na guys. Abot na. Sibog pag madizo. Asa ni papa di mama? Dana. Karong naikat-katan si Yuyo. Si papa. Okay. Babok si papa ma. Kaya ana na si Yuyo magpile na og halublak na guys na. Okay. Dami mo. So, na guys na og agi. Thank you. So guys, abanay na pud minin ugma sa among another vlog. So karon more na tong vlog karon guys. Day 1. Pagtrabaho dali sa television. Oh guys, salamat din sa kanunay pag-ubana mo labinas mga kada adlaw nga mga vlog sa katong pud nag-skip sa mga ads. Salamat ka sa tanan guys. God bless na tanan and see you tomorrow sa mga another vlog. So ani ra ta man aghang vlog karong adlaw dari sa day 1 nga pag-Paradise Division. So, thank you for always watching and pag-uban na magkanunay sa mga vlog. God bless na tanan and see you tomorrow. Bye. Bye Kim. Bye guys. See you tomorrow. Bye-bye. God bless na tanan guys.